Amen. So ato ang sigutan kining maayong panan-awon. No? Duna ba tay maayong pananawon sa ato ang kaugmaon? Amen. Amen. Kay ang Dios duna po'y maayong pananawon sa atoa. Duna man tay mga tumong sa atong kinabuhi tinguha, pero layo ra na ikumpara sa pananaw sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen, igsoon. Ang Dios, bisan layo siya, tuwa siya sa ginarian sa langit, apan taas kayo siya pananawon ug nakita ta diring tanan sa kalibutan, tanang tawo nga nagpuyo sa kalibutan nakita sa Ginoo. Kay ingon ang Biblia, dili siya magduka, dili siya matulog, in Psalms 121 verse 4. Dili siya magduka ug dili siya matulog. Sa ato pa, usab to nato na kanunay nagtan-aw ang Ginoo sa ato ang kinabuhi sa matag adlaw abot gabi, bisag nangatulog ta. So gitan-aw tas Ginoo. So karon, ang panan-awon sa Ginoo lapos dinhi sa kalibutan hasta sa ato ang katulganan ug bisan asa ta lapos. Ang pangutana, ang atoa lang panan-awon kay dili usahay makalapos paingon niya. Na, muna ato ang tapikon karon nga kini mao pulong karon nga atong isgutan, mao ni ang panan-awon nga makaayo sa ato ang mga mata. Tagaan tarong panan-awon sa Ginoo nga maoy iyahang gamiton para ang ato ang pagtan-aw sa atong kaugmaon ba, dili lang ta magtan-aw karon, kay dunay mga tawo nga tungod kay mubo sila panan-aw sa ilang kaugmaon, ang ilang gitan-aw is karon ra. Karon rang kahimtanga ba? Karon rang adlaw. Sample, nakaagi sila problema. Kaagi sila mga balatian o kawaladon. Anang adlaw, murag diha sila ni focus. Murag ila bang murag wala na lay ugma. No, murag kita nga murag wala na ugma. Pero kabalo, igsuon, dili ta pwede mo focus sa karon. Naapay ugma. No, kung natay problema karon, ay, naa kasulbaran. Natay mga kasakitan, balatian, naa kasulbaran. Dili ta mo focus sa naa karon. Kay naa nay kasulbaran. Murang patas nato ato ang pananaw. Now, naay buta diri sa Bethsaida. Now, pag abot nila sa Bethsaida, di ay usa ka buta. No? Usasama ko sa itong kinabuhi nga kung mubo ra gud tag pananawon, sama ta aning usa ka buta sa Bethsaida. Di ba ang usa ka buta mubo ra gyud pananawon? O wa gyud siya makita. Kinahanglan siyang nay muagak para makakita siya. No? So inahanap yung buta sa una nga wala pa tayo pang Ginoo. No, di gyud ta kakita sa matuoran. Sa una bili mo na wala na tong nakit ini pagsimba. Ang pagampo di ta kakita na. Ang pag kanang pagahin og time sa Ginoo, di wala to nakit sa una. Lahi man tong mga ipangbulong sa una, lahi man tong mga mata sa una, bisag kinsa ray, apan wa gyud ta kakita aning kamatuoran, no? So munang niabot si Jesus sa Bethsaida, yun diri gihangyo si Jesus o gigunita, in verse 23, gigunita ni Jesus ang kamot sa buta. Importante na, igsuon, nga ang Dios mo'y mugunit nato. Amen? Siya mo ato paguniton, dili kita kay mugunit. Now, ako ning iulag ko ha. Kaning ikaw mo'y mugunit o kanang ang Ginoo mo'y mugunit. Now, just like for example kani. No? Kani. Daw sama kita ni. Nya ang Dios may nagagunit nimo. Buot pasabot naa kas palad sa Ginoo. Inana ang sitwasyon, naa kas palad sa Ginoo. So, every time nga asa ka, naagi gialsa kas kamot sa Ginoo. So di ba ka adunay pagkasipti? No? Wala wala dili basta-basta sitan nga makahilabot sa imong kinabuhi kung nagpakupot tas Ginoo. Kay bisan asa ka, naa man ang Ginoo kauban man. Kabantay ka ni Joseph nga nagpakupot siya sa Ginoo. No, anak ni Jacob ba si Joseph. Bisan pa gilunod siya sa atabay, bisan pa giadto siya sa Egypt gibaligya. Apan kay kauban man niya ang Ginoo, nagpakupot man siya sa Ginoo. So, nahimo nga si Joseph dunay panalipod sa Ginoo kay nagpakupot siya sa Ginoo. No? So, lahi ra man ang ikaw mo kupot sa Ginoo. For example, kini ang Ginoo. Example lang ha, ikaw mo ni kupot sa Ginoo, kanabang sa imong pagpangalagad, ikaw mo nagkupot sa Ginoo. Inaana ang sitwasyon. Imong ikaw ang nagkupot sa Ginoo. Kung ikaw gani mo kupot sa Ginoo, pwede man gud kang mamuhi. Pwede kang mamuhi kung ikaw ang mukupot sa Ginoo. Naman, pag-abot sa balatian, buhian nimo ang Ginoo. Pag-abot sa disgrasya, buhian ang Ginoo. Pag-abot sa mga problema, biyaan ang Ginoo. Kay ikaw may nagkupot. Apan lahi kung ang Dios mo'y magkupot. Di jud ka kabuhi. Now, niyon ang Roma 8:32 abot 35. Wa gyud makaagaw kanato gikan sa kamot sa Dios kung nagpakuputa. Yun sa bisan pa gani ang balatian, bisan ang kagutom, ang kawalanon. Tanan nga klases kahimtang sa kinabuhi, walay makaagaw kung nagpakuputas kamot sa Ginoo. Amen. Unya, nindot kayo kung kita nga mga tao sa kalibutan gapagunit tas Ginoo, kanang gapakuputas Ginoo. Ngano man, ang Dios mo'y maghatod kanimo sa bisan unsa klases kahimtang. Kung mawad-an ka ining dapita og trabaho, unya kay kapakupot kas Ginoo, di ka angay mabalaka. Kay kabalo ang Dios nga modala nimo adto sa lain na pong trabaho. No? Og mas dako og panan-aw ang Ginoo nga nagkupot nimo kaysa ikaw mo'y mukupot sa Ginoo. Gisinan ka, example mo na ang palad sa Dios gakupot nimo. Tapos ang Dios siya mo'y nakakita sa atong sitwasyon sa kalibutan. So, dako siya panan-awon. Sa muna nga ikaw nga Kristohanon dapat magpakuputa sa Ginoo kay dunay dakong plano ang Dios sa atong kinabuhi. Kay kung ikaw mo'y mo kupot, agamay ra ta kayo panan-awon. No? Gamay ra kay tag panan-awon kung kita may mukupot. Ako na una ara ko na ang Dios mo'y kuptan. Pwede mo na nimong buy-an. Pwede nimo nang buy-an kung ikaw mo'y mukupot. Now, kini, ang buta diri gigunitan gyud ni Hesus. Siya gyud migunit. Di ba di gyud kalumrot ang buta. Nya gigunitan ang kamot sa buta o gidala niya ngadto sa gawas sa balanay. Unya dayon gituthuan ni Hesus. Naunsa man ang pulong gituthuan? Kung imo tanaw, murag hugaw. Gisingan kag lukaran ba? Muni ang tambal sa nabuta. Munang igsuon, usahay maguna-una ta. Murag dili man ni mao imong tubag, Lord. Apan mao dai tubag. Kani siguro ang buta. Lain na ano eh. Di man ni mao, Lord. Lain na puno hugawa ani eh. Pwede minana ang buta. Apan og mulikramo siya ani kay dili mao ang pagtutho. Dili siya maayo. Munang dili ta pwede nga maglikramo sa ato ang kinabuhi samtang nangalagad sa Ginoo. Kay ang mga tao sa Biblia nga galikramo, igsuon, wala kaayo sila panalangin. Si Michael nga naglikramo siya ni David, nahimo siyang landay ug sa kanding pa, nahimo siyang dili ka anak. Sa ato pa, nahimong walay blessing ang mga tao nga kusog nga mulikramo. Nya lamang gutay kinaiya nga murag lamig gyud ilikramo ba? No, sa atong amo, sa atong, no, ka dungog katong giingon na Jocelyn, bisag wa siya nangayo. Unya nihatag ang amo. Ngano man na naay mga amo, igsuon, nga maniid sa ilang mga trabahante, ilang trabahante nga dili likramador. Maluoy ang amo. Pero trabahante nga ni ka sugam likramo, dali ka papawaon. Wa pag kay madawa. So, i-apply nato ni nga kaning gituthuan nung unsa may kabuton sa Ginoo ay mong matuman. Amen. Amen. Iyaha jud matuman sa itong kinabuhi ang kabuton. Ano man, dunay plano ang Dios ug mas taas ang pananawon kaysa atoa. Now, gihikap niya ang buta ug gipangutana siya. "May nakita ka ba?" Tanawa ba ni tubag sa buta? Mihangad ang tao, mingon, "Oo, nakakita ako mga tao, apan murag silag mga kahoy nga naglakaw-lakaw." Abi nimo kining tubag sa buta, dili ni tinuod ning duha ka buok tubag niya. Now, naa ba goy tao nga nahitabo nga nahimong kahoy? Wala. Oh, sinurog ni mahimong lansones. Muy kakuyaw, no. Mukalit ra kahimong lansones. Mo may ang nakita sa buta. Paghikap ni Jesus, ka, pangutana ni Jesus, "Kita ba ka?" "Lord, na ako nakita, Lord, ng mga tao apan mura mang mga kahoy nga naglakaw-lakaw." So, sayo, dili mao. Nya, kakita ba po ka og kahoy nga galakaw-lakaw? Wala. Muna nga kaning duha ka tubag sa buta, puros sayo. Puros walay klaro. Buot pasabot, Wala pa gyud niya na klaro. Oh. Kuyaw kaayo, no? Og naay lansones mong lakaw abot sa Valencia. Wa gud ta kita ana. Buot pasabot nga dili ni wa ni siya kaklaro nang iyang pagkabuta. Kay ug malibat, igsuon, bisag libat, pagtanaw siya sa kahoy, di man gyud na may tabong mo dalagan, maglakaw ang kahoy. Bisag libat, pwede man siguro mo duha kay libat siya, pero di gyud may tabo nga muglakaw ng kuan. Siguro man lain naman ni multo naman ni kay galakaw man. Nya usahay inaana pud atong kinabuhi sa diyang dili pa ta mahikapan sa Ginoo. Inaana bi atong kinabuhi sa diyang dili gyud ta magpakupot sa Ginoo, mahimo gyud atong kinabuhi walay klaro. Ato pananaw sa kuma kaumaon, wa gyud klaro. No? Inaana atong kinabuhi sa wala pa tay Kristo, murag atong kinabuhi ba iwaldas na to diri dito, waldas ana. So, ang kapaingnan dili na to makita kani akong gibuhat karon. Unsa man daw kay samputanan ni sunod adlaw ugma? Di wala to na nakita sa una. Apan karon gipakita ta nga ang ato day kinabuhi naklaro na nato, no? Gihikap tas Ginoo. Unya in verse 25, unya gihikap ni Jesus pag-usab kay di pa man gyud klaro. Gihikap sa otro kay iyang tubag di pa man gyud mao. Na inana bustas atong kinabuhi. Kanunay gyud ta nga hikapon sa Ginoo aron gyud ta makakita. Now, gihikap ni Jesus pag-usab ang mga matas tao ug niining higayuna mitutok ang tao ug nahibalik ang iyang maayong panan-aw. Na ang kana day mga tao nga nanuol sa Ginoo, ibalik sa Ginoo ang ilang maayong pananaw sa kaugmaon. Pero naay mga tao nga wa gyud namali karon sa Ginoo. Natanaw ang ilang mga kinabuhi, di ba? Ang ilang pananaw sa ugma wala na. Buot na sila maghikog. Buot na sila nga magkabungkag ang pamilya. Pero wa man sila pananawon sa ugma nga ang ilang mga bata diay magkagulyang na ilang bata kung magkabulag-bulag sila. Apan ang mga naa sa Ginoo, igsuon, hinumdumi na nga gibalik sa Ginoo ang maayo natong pananaw aron nga makita nato ang kaugmaon sa unahan. Kabalo kabalo pa kay, igsuon, nga ang atong mata diha muguho ang luha ug muta. Apan kabalo ba ka nga ang luha gamiton sa Ginoo nga mutaas ug daghan ka makita? Amin mo sa diha biyang makahila ka, daghan ka makita. Sa diyang mag-uol ka, nya mutulo imong luha. Doon ay panahon nga nakakita ka sa imong sayo. Mao nakahila ka. Di ba? Kasulay mo ana Amen. nga na nakas kagulanan, unya nitulo imong luha, di ba nakita nimo nga naaday ko'y sayo? Apan sa dihang wala ni tulo nga imong luha, gamay kay kag nakita, gamay kay kag nakita. Munang naay katuyuan, igsuon, nga nung magluha-luha ta, naay katuyuan nga nung maghilak-hilak ta usahay, ngano man gusto ang Dios nga mas makita pa nimo taas sa unahan. O kana mo duol kas presensya sa Ginoo nya makahila ka diha, ipakita sa Ginoo pinagi sa imong mga luha, ipakita sa Ginoo taas kayo nga pananaw. Una usay dili mi ta ganahan hilak. Kung naa ni tao pasakit nato, mangisog dayon ta, no? Kay dili ta ganahan mohilak. Pero ang nakanindot, kung makapaubos ka, kung naay tao nagpasakit nimo, ihilak ra, ihilak. Kanang pagpaubos, igsuon, nakita nimo sa diyang mihilak ka, nakita nimo nga mapaubsanon na ka, no? Apan sa diyang dauton tao niya ato pong balusan, di wa gyud ta naghilak, wa gyud ta nakakita og unsay labing maayo. Ang labing maayo natong buhaton, ihilak. Naa kay kaguol, naa kay kabugaton sa imong kasing-kasing, alam labing maayo ana aron mo taas imong pananawon sa kaugmaon nato, ihilak na. Okay, labi na gyud adto sa presensya sa Ginoo ka mohilak. Ayo gyud ka taas, patasan mo sa Ginoo ang imong pananawon. So duha ka butang ang atong hinumduman ining kagabion. Paggunit sa Ginoo. Unsaon, pastor, paggunit sa Ginoo? Unsaon man ang kanang dili ako mimugunit sa Ginoo? Kani kani atong gibuhat karon nga nagsimba ta, usa nis pamaagi nga nagpagunit ka sa Ginoo. Kana bang muduol tas pagsimba, presensya sa Ginoo, nagpagunit ka sa Ginoo. Nagpakupot ka sa Ginoo. Unya sa dihang muhila ka, pasalamati ang Ginoo. Na kay kagulanan, na kay sitwasyon mo na ingon ako nga naay katuyuan ang tanan. O, di ba? Ganina dahil naipit sa bangko. Nya nihila. Oh, nakita niya nga sayop dahil ng pag-ana-ana. Di ba? Naadyo makitaan sa dihang ang tao mohila. Oh, sayop na dahil kayo pahilumon, sayop na po kayo papunduhon. Tumbahan rang bangko. In ana. So na nakita na. Kay atong wala pa nihila, wala pa nakuha ng tiil. Ah, magsige mag kuan, manya-manya. So wala nakita. So, wala kita nga ang bangko diay dali dai mapakli. Na karon kita na nga ang bangko diay dili dai bilangkan. So, dunay purpose ang tanan para makita na to. Bisan kani mga pangitabo ato sa atong kinabuhi. Ay no nga ikaw, ako, dunay mga pangitabo nga giagian. Apan kanang mga pangitabo nga namo na iganong nako, kung imo ra gyud ang pamalandungan, naa biya gipakita nimo ang Ginoo na sa unahan para motaas gyud ang imong pananaw. Pakiton gyud ka. Gipaagi ka anang sitwasyon na unang hitabo ah, kay para motaas pa ang imong pananaw. Munang praise God, salamatan nato ang tanang nahitabo sa atong kinabuhi. Kay ang gusto sa Dios, maayo ta sa atong pagkabuta. Kung di lang kita maayo sa atong pagkabuta, mutaas pa gyud ang ato ang pananaw sa unahan.